Ay lugar na usab ang gisulong ni Jam Magno, ang TikTok princess nga iladong supporter sa programa ni Pangulong Duterte ug mismong nanawagan sa gobyerno nga dili pasagdan ang mga kabos labi na mga tibawa sa mga lugar nga diin nagkinahanglan og dakong tabang sa ayuda sa kagamhanan. So, aniya na usab kini libre nga gipanghatag, kalit-kalit ato siyang hinabion. Thank you. Good morning. Hello. Good morning. Thank you. Good morning. Ano lang ta para dili ta pwede to sa muli ang bata. Oh, sige. Dali, be. Dali na. Masting ko. Dali na. Dali na. Hindi naman magkuduwa. Dali na ba? Lahiin ninyo ni Daan si Jeffrey ha. Kay basig kamo ang hiwaon ani ron. Dali na bakit. Insord ng paniyod to. Buya, ginagmay lang god. Isa ka sayote. Or pwede isa ka upo or isa ka sayo. Thank you. Pudapod lang. Pud-apod lang. Say hi, babu. This is what you do when you grow up, okay? Yeah, you're gonna help people when you grow up, okay? You don't have to run for office, you're just gonna do it. Thank you. Dili lang kay ta magduol, please. Please. Jam, nganong kaning barangay ang imong napilian nga hatdan og ayuda karong adlaw? Actually, wala. Di bigit tagapili, di ba? Ang ako manggod is, pagtawag na ako, namanhiman daw kabadbaran. So, nangutan ako kung asay pwede tabangan sa kabadbaran. Actually, wala gini random. Ingon manggod diri nga na daw diri ang mga nanginahanglan sa tapad daw sa kaning atong river diri sa kabadbaran sa barangay 3. So nata diri karon, wala man ni siya pili. Ang ako lang kumutabang, mura man gani akong gusto po di paabot sa mga tao. Nga kumutabang taway daghang char. Let's just do it. Tabang lang ta. Wala nay apelyido. Wala first time wala apelyido. Nga ako lang naka-t-shirt lang ko syempre basi mangutana sila unsay akong ngalan. And at the same time gusto lang pugo ipakita sa mga tao nga actually dili gid akong bili ang pagkasikat. Ang imong paggamit sa imong pagkasikat mao na dapat ang atong hunahunaon og mao ni siya nga akong gibuhat sa akong gamay nga kasikatan.